Nay dakong panginahanglan og tabang karon si Mary Jane Andag, 50 anyos, usa ka inahan nga dunay visual disability. Diin kauban niini ang iyang 17 anyos nga anak nga si EJ Cedric Andag nga maoy nagagiya o nagatiman kaniya sa matag adlaw. Sa ilang kahimtang, napugo silang manglimos aron lang mabuhi. Apan kini nga sitwasyon mihimong hinungdan sa kasakit sa dughan ni EJ. Human siya nakasinati og pagbuli sa eskwelahan, diin ang iyang mga classmate maoy mitpamay kaniya tungod sa ilang kakabos. Tungod niini, si Nanay Mary Jane mihangyo sa mga malumong kasing-kasing nga unta matabangan sila sa pagsugod og gagmay nga panganabuhian, diin ang iyang simple nga pangandoy nga makasugod og pagbaligya og balot. Matud pa ni Nanay Mary Jane, dako na kining ikatabang kanila aron nga makapaningkamot sa husto nga paagi nga bisan pa sa kalisod sa ilang giatubang, buot lang niini nga makapadayon sa pagpanganabuhi samtang ang iyang anak nag-eskwela karon sa grade 7. Ito lang na po ang mga tagamay tabang lang ang matarahan ko lang pangpunan lang sa pangbalot, ninalang may pangkuan ba, panghanap buhay, pang mo sa artila, makuhaan ng pangbayad sa pang adlaw-adlaw, ano lang ba. Kining sa pag-eskwela sa pang anak. Kaya yung mga gamit ng tao, nag-6 pa lang din siya na, maroon ka po yung gamit niya, kung anong wala may ka-afford, trabaho, kaya kay buta. Si Nanay Mary Jane kinasing-kasing karon nga miapila kaninyo og tabang. Alang sa gusto mo tabang, mahimo ninyong ipaabot pinaagi sa GCash number sa 0969-4051. Ang gamay nga tabang usa ka dakong kahulugan alang sa pamilyang Andag. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Bobby, kauban ang One Tahanan Party List. Alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.